An. Oy, Pa? tulog na. Kay mo, eskwela pa ka, boss. Ha? Papa, dali lang pala pa kaya nag-study pa ako, ha? Oy, study. Nabayad ka study nga. Sige, tanaw og cellphone. Ay, Papa, kabalo ba ka pa kung ano na akong gina-study, ha? Ano na studyhan ni mo, may palingling, be? Bible study. Very good. Ay, ambot si Basta Papa. tapo. Oh, alas 10 na. Alas 10 na. Dapat matulog ka na. Pagkahumanan na. Hindi ka magkabala ka pa kay Sinti Magadugay. Magatulog naman ko, Sige, sige. Nanay pa, tulog na. Mas naday ni Mogi Kapoy. Ay. Kaya nagpatindog og kandila atong niaging adlaw. Ay, mau ba? Sana, oy. Sige na pa. Sige, sige. Matulog na ako. Tulog na dayon, ha? Oh, inuman na itong imuhang kwan. Imuhang, sa tawagan ni. Inuman na itong imuhang guardse para namin kondisyon sa imong... Papa, natumara ko na pa. Mayo ni bataan. Ay, mga dry max mo pa na tumara mo. Oy, kagahapon pa. Hasta karon epektibo gyapon. Sige pa. Dali lang. Nga bukas pa ng imuhang sliding window. Ay. Isarado na. Kakaroon lang pa kaya mainit nga daan. Kabalo ka nga daan pang taas na kayong mga bayronan sa kuryente. So, kinahanglan nga magtipid tayo pa. Sige. Diba? Basta isarado na ba ito ka matulog? Hagin ba si kagay mo sulod Sige pa. Ako na bahala. Sige. Ay matulog namin ni nanay ni mo. Salamat kaya. Naglakat na si Papa. I-text ko na nga. Maglakat na siya di tayo. An! Buksan yung bintana. Bobo, bukas na. Ay, bukas na nga. Dali. Okay na ba? Natulog na imong nanay tatay? Inaya lang Papa mo. Ay, ama. Chiputa. Ay, gani. Di ko maagi din Sa bintana Nado ka. Kamango sa mo. Walay ano din Wala ya. Asig. Kapilata na kang ginambalan kung sarado sa mayor nga puwerta. Sa kusina, aki. Gani. Dala. Kadako ka, ulo mo, laban bagol. Gani, dali na. Siga na. Maggamit ko ladder din para... Ladder ka pa na. Ari ka ba tabo ko, Gani no, tama na Rapunzel ba? Sige. Dali lang kay... Ano? Hindi na nga mo nga buhok. Ano mang galing nga buhok niya akong nabi? Kita mo nga buhok nga kulot-kulot na. Tingala ko man nga. Buwi na. Ay, magbaho ng buhok. Ari nga buhok na. Natapos na naman imong ano? Imong Bayan na ako assignment mo. Bayan na ako ng assignment, Mayo ginatapos na imong assignment. Putante nga. Uputan ako. Pag-isa pa, bahala hindi ni magdugay. Basta, nakahag ako sa imo. Kamusta dito sa US? Namiss na ka pa. Ano US? US ay unahan raman na sa sampaw. Pero... Kasano pa nga ba kita nga mahimong ligalang ka? Balaw ka nga daan nga si Papa, si Mama. Nabawalan ginila ko nga mag-uyab-uyab Mood nga na imong nanay tatay nga di man sa gusto mag-uyab. Inaya lang Papa mo. Di, Inaya lang. di man sa gusto nga mag-uyab-uyab ka nga.
ara ka naman sa saktong edad. Isa pa, third year college ka naman, no? Gani. Dapat, Ara na ko ka ka. niya. Gani na nga gusto ko kaya. Ara naman ko sa sakto nga edad pero wala pa ako sakto nga buuan. Okay lang Pero, importante din na nga. Basta, amo ni nga oras mo kita permanente. Amo gani ang gusto ko eh. Te ano, storyanay na lang tagi. Siyempre, alangan mag-awa-awa ta diri eh. Sige na eh. Pagawas na imong kandila. Halloween meron. Alangan, ano ta diri? Oh. Pagawas na imong kandila pa. Eh gusto na akong tanawan ng imong santil mo. Kaya naman santil mo, dagko ba nagkalayo na? Normal na. Ang tanawan ko gani. Sige. Sindihin na tayo eh. Tanawa, oh. Dili man ang mga kandila. Sumulay ni. Gusto ko katong kandila pa nga nasa baso. Sige na. Sige. Ari na. Sige na. Sugdan na natin ang orimos. Sige na. Unod bukog. Oh, sago no. Oy. Gan. Oy, gan. Ano yung kinapo? Bugtaw sa. Ang bugtawon mo. Nano ka man mo, yaman. Bugtaw sa. Dali. Kanami katulog kung ibugtaw mo ako. Maminaw sa pamati. Amo ginigusto ko. Wala jutay. Wala mga jutay. Sige. Ako'y ba? Nabatian ba ni ba? Bunan ako. Uy, gibuno ko, no? Dali lang. Mura ka to, ang anak. Gibuno. Matuhod. Dali lang. Dali siya. Bangon ko. Bangon. Anak! Unsa? Ay, anak! Nano ikaw? Dali lang. Mama. Nansa na imong... Papa. Nano na imong buhok? Nagkalkag ang imong buhok. Unyang imong damit. Uy, nabaliktad ang imong damit. Anak, nausa ka. Mama. Nausa ka. May aswang. Unsa ko, no? May aswang. Ala, hindi. May aswang. Mayo lang nakaabot ka mo pa kay kunula. Ginubahan ako sa aswang. Unsa ko, no? Dali lang akong binango kay munaog ko. Madamay ka. Bulilaso ka. Ako sa Linglingo ko. Hindi ba lang ginabalan ko ikaw? Nabutangan mo sang ahos, kag sang asindiri? Diyan ba lang tanagi ka? Nga isarado ni mo ng bintana. Sus, nalipatan siguro ni mo pagsirado ang bintana. Siguro pa kaya nakatulog gabi ko pa eh. Amo nagambal ko. Di ka ba salamat ako pa kaya nabutan niyo ko nga. Buwi ba ako? Pagdamay ka bata. Tuntong aswang pa. Yaman. Dako-dakoin. Anong itsura sa aswang? Basta, gagawa ang iya kanila. Nagawang nila. Pagdamay ka aswanga ka. Bantayan ta ka. Magposting ko dira sa gawa sa imong kwarto. Ay, ambot sa imo, anak. Sige lang. Sa madali nga panahon, mapatawag kita sa tanan nga mga kung sino ang pwede tatong ka.
Tama. Kung pwede lang mapatawag kita sa pare, pastor, manugbulong, manugukay, manugbulan. Ipatawag ta. Kapil bang manugbulan? Ate kay may haraman sa manugbulan. Ako, usa ko no. Ah. Sige. Basta ako, Sige na, anak. mubantay ko sa ibong kwarto. Bantay na. Ini kagabi eh. Ah, Mubantay ko diya. basta dire ang shotgun sa akon. Ang binangon ako. May maguni-gani nga wak. Busangyan mo dayon. Birahon gina. Birahon mo. Birahon. Berahon.